Hello everyone. Today we are going to explore how the researchers study human growth and change from childhood to adulthood. In this topic, we are going to identify what are the different processes that we can use in order for us to study a certain individual about their life changes. The first is we are going to talk about child and adult development research methods. The first research method is the longitudinal study. So it studies the same individuals over a long period to observe developmental changes within them. So kani siya is from the word itself longitudinal study, so need siya taas nga time para studihan ang isa ka individual. So example ani is researchers might track a group of children from age 5 to age 20. So din kani nga example is ilahang gistudihan kung unsay development sa mga bata from the age of 5 hangtod maabot sila og 20. So pwede nga ilang studihan kung unsa mga skills nga na-develop, ilang social interactions, and also their emotional development kung giunsa nila pag-develop kana nga different aspects sa development nila. So mo na siya ang longitudinal study. Second one is the cross-sectional study. It compares individuals of different ages at one specific point in time. This means nga kani siyang study design or study method is it talks about comparing two or more individuals nga same sila og gina-compare or the point nga ilahang gina-compare. For example, i-compare nila ang 5-year-old nga bata ug ang 7-year-old nga bata in terms sa ilahang problem solving skills. So dira is ilahang ma-find out nga ang katong 7-year-old is mas maayo siya sa problem solving skills cause kuha man siya kanang nag-una man siya sa katong 5-year-old beyond man og 2 years ang 5-year-old. So it is expected nga mas maayo sa problem solving or mas maayo sa problem solving ang 7 years old compared sa 5 years old. The third one is the sequential study or the cohort study. It combines longitudinal and cross-sequential methods to track multiple age groups over time. So during research method is gi-combine si longitudinal study, which is katong i-study ang the same individuals, and si cross-sectional study, which is i-compare ang mga individuals. So kani nga study is ilahang gina-track kung unsa nga change or unsay changes from dira nga edad up to naabot nila kana nga edad kung pilay edad nila kana nga present time. So diri nga part is mahibaw-an nila kung unsay changes nga ni-occur within the same group and across different age groups. Then maka-provide siya og kanang mas clear nga understanding bitaw sa developmental patterns sa mga individuals. So mo na siya ang sequential study or the cohort sequential. Next is the experimental method. It manipulates variables to determine cause and effect relationships. So kani nga method example ani niya is there are two groups of students sa classroom. So ang group A is gitagaan sila extra time to brainstorm their ideas sa activity. So i-extendan sila og 5 minutes while ang other group, ang group B is wala gi-extendan og 5 minutes. So kani nga method since experimental man siya, so gi-eksperimentohan ana sa researcher or sa teacher kung mas maka-concentrate ba ang students or mas naabas sila mapuno nga idea kung extendan sila or mas okay ba nga di na lang extendan. So dira is mibawaan nila kung asa mas better ang extendan og time or punan ang time or dili punan ang time. Mibawaan nila kung asa man dira dapit nga mas maka-concentrate ang mga estudyante.
So muna siya si experimental method. Gi-experimentuhan nimo, nag-experiment ka na kay mga variables nga gi-involve sa imong study. Fifth is the naturalistic observation. It observes behavior in natural settings, for example, sa classroom or playgrounds without interference. So kani siya is siya pinakasayon, for me man siya pinakasayon nga method kung mag-study ka as a researcher. Since mag-observe ka naturally observing naman ka sa behavior. So kani siya is for example ara sa classroom, i-observe na nimo ang mga estudyante kung unsa ilang behaviors sa classroom, kung unsa nila, like unsa attitude nila, mga ana. So nag-observe ka lang nga without interference. So dili nimo sila i-interfere, pasagdanan nimo sila, imo lang i-observe dira, and kana siya is masya pinaka easy way to study individuals. Next is the case study. It provides an in-depth, detailed look at a single individual. So kani siya nga study is, since it's a case study, for example, isa ka bata kay gistudyhan sa researcher. So iyang hibawon kung unsay mga strengths, weaknesses, or mga challenges nga na-encounter ato nga bata, then giunsa niya pag-overcome, naabay nag-help sa iyaha or siya ang nag-overcome sa challenge nga iyahang na-encounter, or naabay na-help tabangan ba siya sa ilang mga relatives, iyahang friends, then kung giunsa kung ano man nga iyaha man tong na overcome ka to nga challenge. So kani siya is, it is a detailed method sa pag-study nimo sa individual, kay imo namang gina-explore, imo nang gina-explore kung unsa may about sa ilaha, may ana. So mo siya ang case study. It provides us a detailed nga information about sa isa ka individual. Last is correlational study. It determines the strength of association between two or more variables. So kani siya nga study is, it talks about examining the relationship between two or more variables. For example, ang researcher is gistudyhan niya ang relationship between sleep duration and academic performance in students or sa mga students. So kani siya is hibaon sa researcher yung i-find out if unsay relationship sa sleep duration ngadto sa academic performance sa mga estudyante. Masuna sa dinha nga mahibawaan sa niya if kung taas imong oras sa katug or imong duration sa imong sleep duration, taas ba kag makuha nga grado or mga scores nimo kung naay mga tests, or mas dako ba ang grade or score nga makuha ang katong dili taas og sleep duration. So may buwan nila kung unsay relationship sa sleep duration and sa academics. So mo siya, from the word itself, correlational. So duha ka buok or more ang imong studyhan kay imo silang i-relate sa each other. So mo siya si correlational study. Mo siya ang seven methods of 7 research methods. Then next we have data gathering techniques. So when we say data gathering techniques, these are the ways on how we can obtain information or gather information regarding with something or with individuals. So I have here 5 data gathering techniques. Actually daghan siya, but I only napili ko 5. So first is observation. So observation is very, I know nga kabalo mo sa observation. So simply observing your surroundings, kung si mga hitabo sa imong surroundings, sing ana observe ka, is the easiest way man. Then there are 2 types of observation: the time sampling and event sampling. When we say time sampling,
It records behaviors at specific uniform intervals. So, when we say time sampling, for example, kay gi-observe nimo sa classroom kung pila ka students ang mo raise or mo answer sa question nga ihatag sa facilitator inside 10 minutes. So, kada 10 minutes, imo siyang i-observe pila man ka students ang maka-answer sa 10 minutes sa mga questions nga gihatag. So, na siya ang time sampling. Nag-observe ka sa behavior sa mga estudyante, tulad ng mga students. Nag-observe ka sa ilang behavior which is nakay interval nga ginasunod. So ang interval mo is every 10 minutes. So na siya time, from the word itself, time sampling. Then next is the event sampling. It's about recording data gathering techniques only when a specific predefined behavior occurs. So kani siya, it's about events. So, sa time sampling, kaya siya interval, it's about time, from the word itself, nga time, sampling, so, time siya. While arito sa event sampling is, event na siya na involved nga event. For example, during playtime sa mga estudyante. So, kana siya is, ang kana nga event is, ni occur siya. So, dira is, pwede naman mag-i-observe kung si behavior sa mga students during playtime. So, ang event sampling is, it's about observing something during the event. From the word itself, event sampling. Second one for the data gathering techniques is the survey and the interviews. So, we are familiar with surveys and interviews. It's about ang survey is maghatag ka questionnaires. Yes, from the word itself nga survey, pwede ka maghatag og questionnaire, then ilan ang answeran sa mga respondents, and then sa interview is maka-ask ka directly sa mga participants about sa ilang experiences, attitudes ba nila, or behaviors nila. Pwede ka maka-ask sa parents about sa mga child's experiences. So, na ba siya yung mga na-experience nga challenges? Pwede ka mag-ask sa parents. And then, sa interviews is pwede ka maka-ask through telephone interview or face-to-face interview. The third one is standardized tests. It is a uniform procedures for administration and scoring to compare individuals. Okay, so this type of gathering or data gathering techniques is, from the word itself nga standardized, fixed siya ang procedure. So, dili siya pwede usab-usabon. Since standardized naman siya, so, na siya ginasunod nga proseso. For example is, an IQ test might be given to children to measure cognitive abilities, helping to identify those who may need additional support. So, kani siya, ang IQ test, di man mo pwede nga usab-usabon ang process, kaya na siya process, kay standardized na, na-fix na. Kani siya is, ilahaning process or ilahaning gihimo para mahibaw-an if kinsa pa ang mga bata nga need, ilang ma-identify kung kinsa mga bata nga mas need pa og additional support in terms sa ilahang cognitive abilities. So, next is physiological measures. Using technology to measure heart rate, hormone levels, or brain activity. So, kani siya physiological measures. So, naa siya gina-use nga technology for measurement. Dili man ka maka-measure lang sa heart rate without using technology or any machine. Alangan na maka-measure. Dili man siya mo manual manual measure. Di ka makaingon nga akong heart rate kay inaani, akong hormone levels pud kay kuan. So dili mo siya estimate lang. So, need mo og technology para ma-measure ang kana nga mga
physiological aspects as an individual. And then for brain activities, kay pwede maka-use og kanang EEG, ilang gitawag nga EEG or the electroencephalogram. So it helps to measure brain activity, while ang mga children is na sila ginabuhat like nang solve sila puzzles, and then it helps to understand their cognitive processes sad and their brain development. So muna siya ang physiological measures, gayo siya technology to measure physiological aspects of individuals. Last one for data gathering techniques is the life history records. It's about reviewing public records, interviews, or documents to compile a chronological account of a person's life. So in order for a researcher nga makabalo siya sa life records sa individual is pwede siya maka-ask og mga records na sa interview baron ning ana, then i-compile to niya kay para iyahang masunod gani, kay ang ihamang aim is mahibaw-an kung ang growth niya is kuan ba, unsa may nanganahitabo sa growth and development niya during ana nga age. So ito isunod, so sa pagkabata niya kay ani ang mga nahitabo, then pagka sunod is ing ani na sad. So kana siya kay from the word nga chronological. So ang when we say chronological kay sunod man na siya, di ka pwede nga mag-una sa present and then awit to nimo kadto pagkabata kay syempre nag-agi ko kag pagkabata. So imo na siyang i-compile from sa bata siya up until kung adult na ba siya ing ana. Okay, imo na siyang mahibaw-an na nimo kung unsay mga nahitabo sa iyahang life. And diha sad is makakuha sad ka og idea kung unsa ang iyang unsay naagian niya sa iyang pag-grow and pag-develop as a human being. Thank you everyone for listening, and that will be all for today. Bye!